Subling giablihan sa publiko ang bowling center sa usa ka mall sa Lanang dinhi sa Davao City. Sukad niyatong Marso 30 humansab sa kapin duha ka tuig tungod sa COVID-19 pandemic. Karon duna nay magamit nga pasilidad ang mga hilig sa bowling ug mga gustong musulay og bowling dinhi sa Davao City. Ang SM Bowling kayang makaakomodar og 550 ka tao ug dunay 16 ka bowling lanes. Ang pasilidad duna sab duha ka table tennis ug upat ka billiard tables ug abrihan sa abang archery niini karong bulan sa Abril. Hinoon gisiguro sab sa management ang pagpatuman nila sa safety protocols.